Angol ang unom ka pulis diyang nagbangga ang usa ka patrol car o reefer truck sa Cugman National Highway sa Cagayan de Oro City. Ang detalye sa report ni James Paulo Yap. Wasak ang atubangan nga bahin sa usa ka patrol car o reefer truck diyang nagbangga sa barangay Cugman Highway sa Cagayan de Oro City. Pasado alas 11 sa gabi adlong Lunes, makita sa video sa usa ka netizen nga naipit pa sa iyang lingkuranan ang driver sa truck. Makita sab ang pipila ka mga pulis nga anaa sa dalan ug nalagpot tungod sa kakusog sa impact. Lakip sa sakay sa maong patrol car ang Provincial Director sa Misamis Oriental Police Provincial Office nga si Police Colonel Chulijon Kaduyak. Sumala sa investigasyon sa Kokpo Traffic Unit nga nawad-an kuno og kontrol ang driver sa truck. Hinungdan nga nakasugat niini ang patrol car nga paingon na unta sa ilang kampo sa Villanueva, Misamis Oriental. Kaning van nag-apply kini siya sa iyang brake kay adunay sakyanan sa iyang atubangan na moaksyon o pag left turn, but then at that time kusog kaayo ang ulan, basa kaayo ang dalan, so sa pag-apply niya sa iyang brake napaingon kini siya sa pikas nga linya. Dito nahitabo ang head-on collision. Daling gipandala sa ospital ang unom ka mga pulis. Lakip si Police Colonel Kaduyak, kinsa kasamtangang naka-confine tungod sa injury sa ulo. Hinuon ana sa luwas nga kahimtang ang tanang pulis. Kasamtangan sab nga balhog sa Cugman Police Station ang driver sa truck nga wala na mihatag pagpahayag og posibleng mag-atubang og kasong reckless imprudence resulting to multiple physical injuries ug damage to properties. Kauban si Makoy Sempron sa kamera. Ako si James Paulo Yap para sa One Mindanao.